Bayabas guys, oh. Ano pa dagan? Hello, nasa lalong guys, oh. Budayag adto niya nagmapugon. Waraw kuha. Hi, so today is October 19, 2024. Saturday, so guys, iduka jud ko ay as in kay 12 na ni kapina. Katulog kay si Bana nagikuha nga pasahero pa dong sa Kubong. So karong adlaw is pesta sa Kubong, si Chukupong. There is among barangay sitio. So guys, time check is now 9:08. So wa pa koy pamahigutong ko guys, as in hayag kay adlaw guys. Ako kasabot sa kong feelings. As in, grabe kaduka. So, nahuman akong panglabag usa ka batalyon. So, modulong na ko guys kay gutom na dyan ko kayo as in. So, si Chucky na dari. Ay, Chucky as always. Chucky baby. Diyong portion ni guys. Resibo sa meteran. Sinuon niya among barunong sa among kuryente sa among balay guys. 479.60. Hello. Naman ako nirepod sa among tindahan. So mao to guys, wa man ko kabantay nga wa din na ako ang na-off ang video sa akong kamera. So mao ni siya kapadayon siya record guys. So actually guys, gadulog ko ani padong nako sa ubos among tindahan kay nahuman na mo panglaban din gutom kay ko pag-abot pa jud nako sa amo ang tindahan guys, wala pa jud linong nga kanon akong bana, nagkuta lagi nako guys, alas 9 na guys. So mao to guys, nagdadali na lang ko kaon og pan kay ngano lain na kayo ang tiyan. So ang gidangatan nagkalibanga jud ko guys, basta mahigot man ko ba kay magkalibanga jud ko sakit akong tiyan oy. So mao to guys, diha ako sa tindahan kay duka man ko, wala ko kabantay nga nabay mga customer ko natulog jud ko guys, as in grabe jud kaduka, bahalag init tulog ko di madala jud, piyong jud akong mata. So mao to guys ang mga panghitabo diha sa tindahan din pagkahapon na mga namayad og mga kutangan. So mao to guys ang nahitabo. So hi guys, time check is now 7 in the evening. So nag-angat ko guys, kami kuyog ni Chucky. Kisakit akong tiyan. Kasi aron ko ganigutman ko ganang buntag ba. Libon kas kalibunan. Budlaya. Akong sod ang ganiha kay balat, hinatag ni ilat. So sarap. So guys, wala jud ko masyadong ganap karong adlaw guys kay natulog ra jud ko sa tindahan kay duka kaayo. So, and that's all for today. So ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga po. So please follow sad ang page ni Chucky nga Dugi Aspen Chucky kay nag-upload sa kog mga video sa mga kabuang ni Chucky nga buluyagon nga ero. So guys, salamat kaayo ninyo sa pagtan-aw. So ayaw kalimot pag-subscribe. Salamat, bye-bye.